Masuso nga gidagit sa South Bus Terminal na rescue sa kapulisan. Doktor nga gipasangilang nagpasagad og masuso sa Minglanilla District Hospital gibalhin sa laing departamento. Gobernador Junjun Davide na konsensya sa pagkamatay sa masuso tungod sa giingong pagpabaya sa usa ka doktor. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, gibalhin na og assignment ang doktor sa Minglanilla District Hospital nga gitudlong maoy nakaingon sa kamatayon sa usa ka masuso. Kini base sa rekomendasyon nga nakabot sa Committee on Health sa Provincial Board kinsa miingon nga dunay misjudgment sa habig sa doktor. Ang kompletong detalye giaksyonan ni Jinky Rosit. Miatubang nakaganyang buntag ang doktor, medical staff ug ang gwardya sa Minglanilla District Hospital sa gipatawag nga committee hearing sa Committee on Health sa Hunta Provincial. Gidungog sa mga miyembro sa komitiba ang ilang habig sa nitabo nga kamatayon sa usa ka tuig kapin nga bata kinsa gireklamo pinaagi sa social media. Matud ni Dr. Cynthia Hinosalango sa Provincial Health Office, dunay misjudgment sa habig sa doktor nga gireklamo. Mas maayo matud pa kung ang iyang gireseta didto niya gihatag sa nurse kinsa mahimo rang makaabli sa nanira na nila nga parmasya ug wa na lang unta didto sa inahan sa pasyente. Nasayran nga wa magkuwang sa ilang mga stock sa tambal ang Minglanilla District Hospital. The key is with the guard. So I said kay Dr. Clinia nga ato siguro na para to have always that at the back of our mind nga ang yawi to as a senior duty sa emergency room. Kay makalimot mo, uy, bitaw no, makakuha man dito sa pharmacy when in fact everything was there. Tungod sa hitabo, nag-atubang og administrative sanction ang maong doktor. Usa na ini ang pag-pull out kaniya sa emergency room o gibalhin siya sa outpatient department sa naasing tambalanan. Gidid-an na sab siya nga motrabaho sud sa 24 oras. Good yun na, to try to diffuse the situation ba, for her safety, for her, para di sad siya basin bothered pud siya kay dili sad baya malalim nga you will be a subject of a complaint or a letter or unsa pa diha labi na gyud ani nga kasuhan. Gitugyan na lang sa Hunta Provincial ngadto sa Committee on Discipline and Investigation ang uban pang silot batok sa doktor, sama na lang pananglit nga pagkasuspenso kaniya sud sa 6 ka buwan nga way bayad. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gobernador sa Sugbo nga si Junjun Davide na konsensya sa gidangatan sa kapin usa ka tuig nga bata tungod sa giingong pagpabaya nga gipakita sa Minglanilla District Hospital. Mubalik sa aksyon si Jinky Rosit. Quite frankly, naulaw ko sa hitabo, no? It should not have happened, no? Pero in fairness, Mao kini ang nahimong reaksyon ni Governor Junjun Davide sa gidangatan sa kapin usa ka tuig nga bata nga namatay sud sa Minglanilla District Hospital niadtong Biyernes sa kadlawon. Wa niya damha nga mosangpot sa nanali nga kamatayon sa bata ang giingon nga pagpabaya sa doktor sa naasay nga tambalanan. Iyang giklaro nga samtang nagpadayon ng investigasyon, wa niya gitolerate ang ingon niini nga aksyon sa bisan kinsang trabahante sa Kapitolyo. wagi ko may mutang, no? Sa nahitabo, no? It's very, very sad, no? Ayaw, di na napanikamutan to, di na mausap yun. May anam kahitabo, maluoy kay kus bata sa pamilya. Imagine 1-year-old, niya kalibang lang. Tungod sa hitabo, naglaraw si Governor Davide nga makigtagbo sa mga Chief of Hospitals sa tanang District o Provincial Hospital sa Lalawigan. Ako sa mismo, I receive also kini mga ngopon, no? Sa mga tao, mga isuna nato, doon ay mga pasyente dito sa atong district hospitals. Kahinumduman nga naprubahan na sa Provincial Board ang ordinansa nga naglibre sa mga bata nag-edad 6 anyos paubos sa tanang medical care diha sa mga district hospitals. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Babae nga midagit sa 3 ka buwan nga bata niadtong kalagkalag na dakpan na sa kapulisan didto sa lungsod sa Liloan. Ang aksyon gisundan ni Ed Cañete. Dulaan sa 24 oras nga nadakpan sa mga tinugyanan sa Criminal Investigation and Detection Group ang babae nga positibong mikidnap sa 2 ka buwan nga bata dito sa may South Bus Terminal. Ang resibo sa usa ka pawn shop ug ang CCTV camera diya sa terminal mao'y takong yawi nga ilang nasulbat ang kidnapping.
Si CIDG 7 Regional Director Superintendent Marlon Tayaba mibutya nga miabot sila dito sa lungsod sa Sambuan ug Dalaget aron sa pagpangita sa suspect nga si Mary Jane Corizon, 24 anyos. Dito sa Cuyos Compound sa Tayud Diluan nadakpan ang suspect. We were convinced na it was a kidnapping case. So we conducted the operational research and nagsimula kami doon sa CCTV and at the same time doon sa nakuhang dokumento na ibinigay sa amin dito, yung resibo ng isang pawn shop. Doon tayo nagsimula. Gitugan ni Mary Jane Corizon nga buot niyang ipa-adapt ang maong bata, inigdako nini aron maggamit ang kwarta nga makuha sa pagpatambal sa iyang anak nga adunay sakit sa kasing-kasing. Akong gikuha ni anak ko nga te ako ikugo sa bata niya. Balak na ako siyang kuhaon kay para alimahon ako siya pa ikada ko plano na ko nga ipa-adapt kay akong ipatambal sa ako anak nga masakit no kasing-kasing akong bata niya duha pa man to kabulan kapin. Diyang nasakpan sa kapulisan nga dili na siya minor de edad, kalitala kini siyang nikurog. Si Tayaba mipatawag dayon sa usa ka doktor diha sa PNP Hospital aron matanaw ang kondisyon sa bata ug nasuta nga normal ang iyang kahimtang. Paglabay sa pipila ka gutlo, miabot sa buhatan sa CIDJ ang kapuyo ni Mary Jane nga si Michael Pitiluda nga puno kaayo sa pagmahay. Siya mingon nga wala siya masayod nga dili niya anak ang iyang gikugos sa ilang balay. Wa usab siya kasayuran nga gikidnap lang kini sa iyang kapuyo. Wa ko mangutana sa kay gadahon ko nga amo agid. Pagikan din niya, mablos pa siya. Oh, nato pa manggit ko sa mua. Sa Sambuan. Oh, dito man sa ni siya. Niya. Oto nga. Buntis man siya. Oto nagdahong ko nga kuan. Muha. Oh. Ano yung magita akong anak day? Ano ka akong mabagtas akong anak? Human ang pila ka gutlo, miabot na sa CIDG ang tinuod nga inahan sa bata nga si Maricel, kinsa naputos sa emosyon. Rapi ni mo day no. Dinhi, gisok mata ni Maricel si Mary Jane. Anday ka ba ko sa anak pag una na ayaw? Imo kita. Wala usab maglangay, naghilak nga nangayo og pasaylo si Mary Jane. Dalawa lang ko dyan. Na ako anak niya, masakitan dyan. Wala po tay ako. Umalagay, tatanto na kong kamaayong sao day. Nahita po na nina ako day. Dalawa lang ko day, masakitan nga akong anak. Ang Department of Social Welfare nga si Analisa Gubalani, mibutya nga igo lang sila muhatag og support ngadto sa ginikanan sa bata. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Kapulisan mihikay na sa kasong kidnapping batok sa babae nga midagit sa usa ka masuso diha sa South Bus Terminal. Ang report ni Ray Pasaporte. Kaganihang udto hayag na ang hitsura ni Maricel Enriquez, ang inahan sa masuso nga gidagit sa wa mailihing babae sud sa Cebu South Bus Terminal niadtong Nobyembre 2 sa gabii. Di sama sa nangaging mga adlaw nga magul-anon apan kaganiha. Tataw kaayo nga puno sa kalipay ang gibati niini. Kinihuman na balik na kaniya ang nawala niyang anak ug nadakpan na ang babaeng suspect. Dako kayo kung kalipay sir nga na hibalik yung taon ng bata. Dako sab ang pasalamat ni Maricel nga giaksyonan ang iyang reklamo sa CIDG. Human siya unang nidangop ug nagpablater sa Carbon Police Station nga wala lang hatagi ug igong gibugaton ang iyang reklamo. Nahiubos siya sa mga pulis sa Carbon, kay matud pa, ubos kaayo ang pagtanaw sa mga pulis kaniya. Dako kayo kung kalipay sir nga na hibalik yung taon ng bata. Kiaksyonan ko dayon ni sa CIDG diri nga mahibalik. Mga territorial police stations natin tumulong sa atin para lalong mapabilis yung tracking natin sa kanila. So all informations are given in one hub. Dito yon. Dito yung kami yung nagko-control. Dito binibigay lahat yung information tapos nire-relay namin sa mga trackers team namin.
until such time na na-zero in natin kung nasaan sila. Matud ni Maricel, iyang gipamatud-an nga wa siya na makak-o naghimo-himo sa istorya aron lang siya makakwarta. Duna siya minsahe nga di lang sa kapulisan sa Carbon Police Station. Sa akong tangkuan sa ilaha nga, dili lang sa nila inanaon ng tao. Kung muli kramo ta, dili lang di tatuhuan. Kay tungod sa itong mga kuan kaliwat yung masakpot, sa may lapot na ko ilaham sana. Ngay ko pa sa ilo yan. Ang sospek naghilak nga nangayo og pasaylo kang Maricel. Gumikan sa dakong sayop nga iyang nabuhat. Si Senior Superintendent Marlon Tayaba nagkanayon nasod sa elemento sa kidnapping. Human nilapas sa 5 ka adlaw. Busa ila kining pasakaan og kaso ang sospek. Actually, immediately we will be filing a case against her for kidnapping, before the reglementary period expires. Kailangan may file natin yon. So we have all the documents being ready, and it will be forwarded at once prosecutor's office for filing of kidnapping case. Alang ni Tayaba nga dili angay ipakagamay ang tanang reklamo nga mudangop sa kapulisan ug kinahanglan kining hatagan og igong pagtagad. Tinuod man o dili ang pagdangop sa usa ka tawo sa buhatan sa kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Naila na ang siyudad sa Sugbo nga hugot nga mopatuman og clearing operation sa mga lugar kansang mga sidewalk na puno sa mga illegal nga structures. Dili ikalimot nga tungod sa padayong demolisyon, daghang mga tao ang nasuko sa atong mayor kay nawad-an na sila sa ilang gagmayng panginabuhian. Apan wala nila hunahuna nga ang kahapsay sa matag suok maoy bugtong gilantaw sa mayor. Usa lang ang siyudad sa Talisay nga gibisita sa Aksyon Dayon News Team. Awong nasaksihan ang kahuot sa dagan sa trapiko, labi na diha ubos sa may tabunog flyover kini tungod kay white tarong nga kaparkingan ng mga tricycle o mga jeep di paseroan. Nasuta sa Aksyon Dayon nga adunay sidewalk apan wala kini magkamit sa mga tao tungod kay gikural kini og walay fencing permit. Si Manong Berting Fablia, usa ka dispatcher, na mahayag nga lisod og delikado gyud sa mga tao nga maglakaw daplin sa karsada. Pag gobyerno man sidewalk, maglisod agi. Maglisod og agi ang mga tao. Dili na las karsada magagi. Si Mira Cardenio miingon nga lisod gyud kayo ang ilang agianan nga magmitpid daplin sa karsada sa kahadlok nga sila matapsingan o sa moagi nga mga sakyanan. Dili mas maayo agyan kun ay sidewalk ba? Pero dili maayo kay ari moagi sa karsada. Dili. Matapsingan dito sa sakyanan. Ang taga-Tabudok nga si Joey Jonggoy nagpangutana siyang kaugalingon kung nganong wala na sidewalk sa nisgutan nga lugar. Tungod kay giapil kini sa pagkural ug angayan usab kini nga limpyuhan sama sa Sugbo. Dili na maayo dahil kana sidewalk managod. Ngayon tanan limpyuhan ba dahil parehas sa syudad dahil limpyo kayo. Ari dire wagi klaro ang ano dire. Ang sidewalk mo itukmang agianan sa mga tao aron hingpit ang ilang kaluwasan ug di matasmagan og sakyanan. Apan unsa mo kining natabo diri sa siyudad sa Talisay nga ang sidewalk gikural man ug aduna pay naninda daplin sa kalsada. Doon ba kay aksyon ini ang kadagkuhan sa siyudad sa Talisay? Alam Nagpatabang sa buhatan sa CIDG-7 ang pamilya sa usa ka 9 anyos nga batang babayi kinsa nakitang wa nay kinabuhi niadtong Oktubre 22 sa Limao sa barangay Binalios ning syudad. Si Joey Dodoniera nga taga Binalio sa Dakbayan sa Sugbo mihangyo nga imbestigahan ang gidangatan sa iyang anak nga babae nga si Jessil. Base sa death certificate sa bata, pagkalumos ang namatcha niini apan ang amahan nagtuo nga dunay foul play ang kamatayon sa iyang anak. Hinungdang nidingup siya sa CIDG aron mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Kuyog ni Jessil ang lain niyang mga classmates nga nangaligo sa Limao. Nagpabilin kini og maunalay na sayran nga wa na kini kinabuhi. Niya, ma'am, grabe ka ng pangos. Di hapit may tsuras bunog ba? Hasta yung kamot, destiil. Nya, nagdudami ko ng bata nga wagid malumos ba? Mutong ako yung giduol dahil sa Sir Ritso bitaw, sa CDJ kay nang action maghilom sa pulis tus kana sa mo adapita ka marag wala gi saktong anbaw di ta mangusog. Ang iyang gikaliguan dito sa ubos niya.
Dayon pag katong pagkahitabo na nga amo na silang ikuha, dili na siya dapat sa ibabaw na. Cost-oriented group nga mo'y responsable sa pagbutang sa Never Again banner sa CICC, personal nang miatubang ni Governor Junjun Davide. Adunay report si Jinky Rusit. Sa labing unang higayon na himamat na gyud ni Cebu Governor Junjun Davide ang grupo nga mo'y miangkon nga responsable sa pagbutang sa Never Again banner sa Cebu International Convention Center. Ang Cebuanos for Good Governance and Development nga gipanguluhan sa ilang convener nga si Renel Oliva, personal nga nangayo og dispensa sa gobernador sa pagbutang sa banner nga way pananghid sa Kapitolyo. Ilang giklaro nga way politiko nga nagpaluyo sa ilang gibuhat nga aksyon. Ang message sa among advokasya pirming nagtudlo sa mga kabatanunan o sa mga botante nga dapat sa pagpili og mga kandidato kini ang atong sukdanan. Wa magmahay ang sigad sa ilang gibuhat kinibisan pa man o gibadlong sila sa Mandawi City Government nga tangtangon kini tungod sa nahimo nga kalapasan sa grupo sama na lang sa wa pagkuha og permit alang ini. Unsay desisyon sa Mandawi as part sa nanag-iya sa yuta diha sa CICC, willing mi mo comply. Pero dili nato isalikway nga ang pagkamakaturunganon sa among issue. Si Davide siyang bahin ni Hulagway nga lehitimo ang grupo nga mihimo sa ingon. Gani kumbinsido siya nga maayo ang katuyuan sa mong pundok nga misubay siyang advokasya nga batukan ang korupsyon sa gobyerno. Group. I'm convinced, I believe this is a legitimate group after I've spoken to them, to each one of them. So now, yan ang nigawas na sila, di open and Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Padayon ang inspeksyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pag-apply og prangkisa sa 67 ka mga hybrid bus sa Metro Rapid Transit System Incorporated nga muagi diha sa SRP. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Hindi na siya right na basta sina intended. Niadtong Lunes ginspeksyon sa LTFRB 7 ang tulo sa 67 ka hybrid bus nga deliver na sa supplier sa MRTS. Dugang mga bus ang i-deliver sa di pa mahuman ang buwan sa Nobyembre nga inspeksyon usab kung nakasubay kini sa lagda sa buhatan. Lakip ini ang pag-check sa magimuntar nga CCTV camera sa mga bus ug ang smart card payment system nga di na manginahanglan og cash. Tagsa-tagsa usab nga gisusi sa LTFRB ang 8 ka ma-identified bus stop sa ruta sa may bus gikan sa Talisay City paingon sa Cebu Mactan International Airport. Madugangan pa ang may bus stops samtang padayon pa ang pagtuon sa developmental road nga agian sa hybrid buses. Padayon pang ginegotiate ang ubang mga bus stop nga gipanag-iya og mga pribadong individual. Kung ang ikaw, ang imo ruta is Talisay to MCAA, designated, dili tanang basta nga din na imong hunungan na. Nara, kining is basta para ni sa MCAA, murag for stops sa tingali na siya. Usa sa gisiguro nga dunay lugar alang sa mga persons with disability. Giklaro sab sa LTFRB nga di na manginahanglan og acceleration and deceleration lanes ang SMC Side Mall kay mo diretso sulod sa mall ang ilang mga bus nga di na makabalda sa traffic. Gireview usab sa buhatan ang proposed nga plitihan sa upat ka maruta sa bus nga magsugod sa 25 pesos ngadto sa 75 pesos. Gisugdan na ang pakigalayon sa MRTS sa kagamahanan sa takbayan sa Talisay, Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu aron pagpadali sa biyahe sa mga bus. Unang gipasalig sa MRTS nga dunay bus sa matag bus stop matag 5 minutes sa normal nga mga oras ug 9 minutes sa peak hours. O doon na tingali natin tungkol sa hindi maguna siya BRT nga doon nag-designated lane siya, di maguna siya para BRT. Pero BRT ready na mga yun. Posible nga na magdiligod na ito mga 5 minutes, 9 minutes. Natingal discrepancy pero nag-legit pala tingala na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Posibleng malangay na sab ang pagpahigayon og random drug test sa mga magtutudlo lukop lalawigan kini tungod sa paglingkod sa bag-ong DepEd Division Superintendent nga si Dr. Rhea Mar Angtud. Pila ka higayon nang wa mahinayon ang scheduled random drug test sa mga sakop sa lalawigan sa Sugbo nga mga magtutudlo. Apan niining higayuna mas malangay pagyud kini sa paglingkod sa bag-ong DepEd Province Division Head nga si Dr. Rhea Mar Angtud. Naglaraw hinuon ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission nga magkig-alayon sa DepEd Province sa mas madaling panahon
aron mapahigayon na ang drug test. Remember, the delay was for the reason in coming up with the board, katong board na kinahanglan i-convene or identify kay that's part of the guidelines. We need to follow the guidelines. Ang ato lang i-encourage gid nila nga for the next kay na-implement mong gusto nato, napasar na ang mga annual budget. Yes. Wala lang dyan siya na-appeal pag-evaluate. LP Standard Bearer Mar Rojas ani ana usab karon dinhi sa Sugbo alang sa usa ka forum. Samtang Alayon Party subling mipadayag sa ilang hugot nga suporta sa iyang kandidatura. Ang report ni Ryan Sorote. Subling nag-abot ang standard bearer sa Liberal Party Marojas ug ang iyang gitudlo nga district chairman sa partido sa unang distrito, Kongresista Samsam Gulyas, sa usa ka forum sa University of the Visayas. Nitabong sab sa panagtigom ang mga mayor sa unang distrito nga sakop sa Alayon Party nga silang Mingranilla Mayor Elenito Peña, Naga City Mayor Valdemar Chong ug former San Fernando Mayor Ninita Reloya. Samsam gave him the manifesto that he and all his mayors in the first district supported him June 2014. Nothing has changed since then. Nothing has changed. Gihagway kini nga pagpakita nila og suporta ni Rojas taliwa sa kagubot sa unang distrito. Human tagduha ang giendorso nga mga kandidatura sa mga lungsod ni Cebu Governor Junjun Davide, ang provincial chairman sa LP. Matud ni Eduardo Gulyas nga midagan ubos sa Nationalista Party sa mga Villar, solid gihapon ang ilang pagsuporta ni Rojas uban sa iyang mga mayor sa unang distrito. I think he is going to call soon. I think we should know that before Christmas. Salig si Gulyas nga makadaog sirwa sa Sugbo kay gawas nga lig-on ng ilang pagsuporta kaniya, sira usab ang giingong dunay igong katakos nga mahimong presidente. Wa pa usab makadesisyon ang Alayon Party kung kinsang ilang palihon pagka vice presidente uban ni Rojas. Gikatakda nga magtigom ang mga Alayon mayors uban ni Kongresista Samsam aron sabutan ang ilang palihon nga vice presidente ug mga senador sa umaabot nga PNI. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mitsagaw karon ang grupong Cebu LPG Budget Gas Industry Player Association sa negatibong epekto sa ilang negosyo human nang gawas ang substandard nga butane canister sa merkado. Ang report ni Leslie Caminado Vistil. Matod sa consultant Cebu LPG Budget Gas Industry Player Association nga si Ed Antiligando, adunay duha ka klase ang mga refillers kini naglangkob sa compliant refillers ug backyard or garage type refillers. Ang compliant mao kini ang ilang asosasyon din aduna sila mga kahimanan sama sa refilling machine nga mo'y maghatag og measurement sa LPG nga ilang i-refill sa usa ka canister. Samtang ang backyard o garage refillers, mao kini ang mga mano-mano nga paggamit og refill diin gihulagway delikado sama sa nitabo sa ginasang-an pardo nga may resulta na hinuon sa sunog. Substandard yung mga materials, yung hose na gigamit. So mo na kasagana na aksidente na itabo adi. So naging negative. Naging negative ang effect sa amoa. Kami, we are following the standards and we are trying to bring out quality canisters. Pero nadaot ta tungod aning mga backyard. Gihulagway sab ni Antiligando nga wa sila kontrol sa mga backyard refillers diin mausab ni ang naghatag kanila og labad sa ulo. Gawas ni ana, wa sab sila kontrol sa nagkalain-laing presyo nga ipanghatag sa matag mamaligya sa tindahan kalabot ni ining mga butane canisters. Gani nang hinaot sila nga ang local government unit na ang makakitag pamaagi nga mapugnan ang ilang gihimong di mao nga pamaagi sa refill. Plano karon sa mong grupo nga makighimamat sa mga ahensyang hingtungdan sama na lang sa Department of Energy aron ilang mapasabot nga luwas lang ang LPG nga refill basta insakto lang kini sa content ug canister nga gamiton. Well, we don't have facility for butane. But yun nga, we would like to work with the government para mahibaw-an ang unsay sakto na content para sa canister, unsay material, unsay design. That's why we are appealing na we can work with them to draft yung standard para sa atong para dili ta magkaroon ng mga aksidente.
Awhag sab sa mong grupo nga adto lang sa mga grupo nga lehitimong LPG refillers aron makalikay sa disgrasya. Kini sama sa Labragas sa may Paknaan Mandawi, Danau Minigas sa Dakbayan sa Danau ug RNL Minigas sa lungsod sa Liloan. Dugang pahimangno sa mong grupo nga kun mahimo human og gamit og canister, di lang kini pasagdan nga mao na hinoy hinungdan sa aksidente. Ang anlang is ang mga lata, please, kung dili na maano pay ilan ang ilisdan nila ang mga canister. Onya, limpyohan nilang ilang stove. Mauna siya, labi na yung sa may regulator side. Diha mag-leak ang Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade-Vistil, News 5. Kanhi Kongresista Tomas Osmeña na mahayag nga way angayan kabalakan ang livelihood program niya nga Type O butane canisters. Kini sukwahi sa pasangil nga substandard kini. Matod ni Osmeña nga usa lang ka black propaganda ang naitabo karon sa mga canisters nga gi-issue sa City Hall. Dugang panini nga pagtabang lang ang iyang gihimo ngadto sa mga kabus, di nag-offer sila og baratong pamaagi kung ugaling di maka-afford og gasol o price gas ang mga kabus. Padayag pa ni Osmeña nga ang paghimo karon og issue kalabot sa mga butane nga refilan og LPG usa lang ka pamulitikang lakang ni Mayor Michael Rama tungod kay mahadlok man kini nga mapildi sa eleksyon. It's not type O. That is only black propaganda. It's basically consistent man sa anti-poor policy ni Rama. He doesn't care. What we're trying to do is we're trying to make life easier for the poor. Ang akong bahin, akong ang business advisor o planner, how to make things cheaper. Rama doesn't like that because he might lose the elections. Pilipinas afternoon kaninyong tanan mga igsuon. Sunod simana na ang pagpangabot sa 21 ka mga head of states alang sa Asia Pacific Economic Operation Leader Summit sa Kauluhan. Usa sa mga angayang atangan mao ang bongga nga obra og setup sa usa sa mga venue nga gihimo sa sugbuanong designer Kenneth Cobonpue. Atong pakisayran ang iyang mga sorpresa sa pag-aksyon ni Ryan Sorote. Dunay bago nga mugna ang world-class industrial designer na si Kenneth Cobonpue. Unang gipakita ni Kenneth sa News 5 ang iyang bagong Yoda Chair o The Leader's Chair alang sa dinner gala sa mga head of state sa MOA Arena sa Pasay. Kinyang iyang tampo sa Asia Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting sa sunod simana. 42 ka matalagsaong The Leader's Chair ang gihimo ni Kenneth alang sa 21 ka mga head of states o sa ilang mga first ladies. Apple green ang color sa lingkuranan nga inspired sa cogon grass o ginama sa ratan nga tatak sa mga mugna ni Kenneth. Tunga sa tuig nga giplanuhan ang disenyo sa lingkuranan nga mobalo og 75,000 each. And it has to swivel, no? Kasi yung program natin is 360 degrees. So during the dinner, all the delegates have to be able to shift their view, no? Quickly. Tungod kay strikto ang budget sa mga organizer sa APEC, ibaligya niya ang maong lingkuranan human kini abangan sa APEC Summit. I thought of transforming the arena into like the rice terraces. And in the center of it are these chairs. It's like parang clearing in the jungle, no? Kabahin ang mga lingkuranan sa dabag-ong kalibutan nga sorpresa ni Kenneth sa Mall of Asia Arena nga sigurado nga makapangangha sa kalibutan. Rice terraces inspired ang setup sa venue nga palibutan og mga tanom ug mga custom-made lamps nga anahaw nga disenyo usab sa Subuanon. Oh, actually, it's really an honor for me to be designing these gifts. Well, it's not only for me but also for the country, to be able to have something Filipino that the leaders can take home. Gipakita usab niya ang disenyo niya sa token alang sa mga head of states. Ginganlan kini og sama-sama nga nagpakita sa paghiusa og pagtinabagay sa mga APEC member countries sa kalibutan. Brass, gold, silver o copper ang material nga gigamit sa mga gagmay nga human figure na mipalibot sa replika nga mga member states sa APEC. Makita lang ang tinud-anay nga kanindot sa sama-sama kung iwagan ang taas nga bahin ini nga mupakita sa anino sa globe. And so, if you're lucky, you can get the one sat on by
President Obama or your favorite world leader. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong adlaw. Ug alang sa walay karapusang mga chikas, ubanikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukwat Sera ug ang atong word of the day nagkanayon. Lahat ng problema may solusyon. Pag walang solusyon, problema mo na yan. Agay! Actually, Georgia, mo gito akong favorite chair, no? Katong Yoda. But actually, you can get it already nga swivel. It's really nice. And it's ako I would buy if I have the budget and I will choose kung kinsa na Kinsa man nga head of state nga chair nga imuhang gustong kuhaon. I don't know. Give it a chance. I don't know. I have to think about it. Pero sige, kuan ni basin ibaliga nagbarato ni Kenneth. Ato ang nasilingan. Tara na, di na lisod nga hangyon. It's very nice because it represents our country. Because other than that, it's grass. He said it himself, the rice terraces, which is Yes. very popular for our country. And rice, because I guess we're whatever rice eaters, Rice producers. rice producers. That's more like it. Itong local Yeah. proud talent, no? Yeah. Pride nato sa Subo ug sa atong nasod si Kenneth Coconte. I know na, kung mara yung Prime Minister sa Australia, Akong kwaon. Akong kwaon ang silya. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Action!